Hi guys, good morning. It's me Ann and welcome back to my YouTube channel. For today's video, ubanta guys, para mahibaw mo sa among trabaho kung nami sa field. Yes, so let's go. Little longer than a few minutes later. So guys, ani nga time nang hunong mi kay nangutana mi og naabay mga dayong ani nga barangay. Usually guys, basta nadyo mi sa field, saka naog jud ko sa motor guys. Mao na nga perting habuya jud kaayo nang sa kanaog labi na guys kung kadtong dating nga motor mo ang dadon. Grabe jud kayong habuya kay habog kayo sigig tikang-tikang. Mo nang usay mo reklamo ko guys nga dili tong DT mo dadon labi na og highway rami, pero kun ani nga mga bukid wa jud koy choice kundi magagwanta na lang jud guys bisag hawoy sig saka. A few moments later. So hi guys, nagpahuway mi aring landong kay perting inita. Pero gikan magko na koy giso diri sa barangay hall kay ang ahong tuyo naman sa barangay hall. So mao tong dire ko resort ko lang pahuway diri sa Daplin guys kay nahuman naman may istorya unya daan na mi sa Daplin kay nagpahuway pa mi kay ano may mangga ni na mangga. Dire mi nagpalandong kay perting inita. Diya ting paniudto na pod nangita pa meron og restaurant nga kapaniudtuhan. Kaning panahon na guys, padung na mi sa merkado kay nangita mi restaurant kay maniudto mi. So just what you can see, tanawa ang dagong sa kalangitan, perting bagaa kayo guys. Usa na dyan na sa trabaho guys, namo labi na ko namin sa field manuroy. Mawanan, maintan, ay panahon mawanan, apay panahon maintan, pero sagdi lang, kapartin na sa kinabuhi, kapartin na sa ato ang pagpanitang. So guys, nakikita na dyan may restaurant nga kanan. So diba kinahanglan jud tang mukaon kay lawas ra biay puhunan. Unya init biya kayo di pa jud ta mukaon. So mukaon jud ta oy mo na among sudan, giniling, baboy o guso. Syempre tubig pod para pangtulak. Many hours later. Hello guys. So karon dani mi sa Carmen pero aray. Pero kanang padung mi karon sa Taytay guys kay mohapit mi sa Taytay mo tanaw dito. Okay ra ba dito? Ayo ba view kay taga Carmen ni pero wa mi kadung aning Taytay. So mato mi dito guys kay agong bana yun sa wala ko na mi mo lahos sa ilang mama mato sa mi sa Taytay kay mo tanaw wala ko sani maadyo ba? Kay post ra man gud taman makikita. Karon padung mi dito sa Taytay guys. Let's go. So guys, abot na sa Taytay. Ilana na to nga naabot na sa is ng pamuwilan. So, naay pamuwilan tara guys.
ta sa Taytay. Mabot may diri sa Taytay. Let's go. So nindot diri guys ug kanang mag overnight. Yes, kay daghan man siya mga kubo-kubo dinhi nga kanang kubo for rent ba. So kung ganahan mo magkuana ni kay over ma view man gud diri nindot kay tanaw no gabi dinhi kay kita nimong suga sa mga kabayanan. Yes. So kung ganahan mo mag-overnight tudong mo diri sa Taytay. Mayong palis. Pwede na nuroy ani ron? Basta nga ron? Hapon na may daghan tao ani. Hapon. Ah sige. Hi sa mo be. Nag-vlog ta ba? Hi. Naro mo direte. Pila pa gabi ninyo ane? 500. Og kanang duha ka tawo, 5 ngadto 5 daw. Ug po na ka tawo, usa ka libo. Ah, so kung duha ka tawo 500 ang gabi eh. Isa na na sa kakubo. Ako layon ta. Mo ba? So guys, mo ni view sa Taytay. First time jud ming nakadung ani bisan tuog taga Carmen mi kay karon pa jud mi nakadung aning Taytay. So mo ni view niya og adlawan. Ingon si ate, wa jud kuno kayo manuroy ana basta mga palis kay init manggud kaayo pero kung hapon kuno guys diha na manungha ang daghang tao kay magpahapon sila niya mo overnight na diha kay naman po'y mga kubo diha nga paabangan guys. 500 kuno 2 to 5 person na siya. Unya mao na siya guys daghan kayog tawa na og gabi kay nindot man tanaw ng mga suga sa mga kabayanan diha sa ubos. Mao na siya laag na mo diri guys. A little longer than a few minutes later. So, magpawahi ba da ipod mi no? Isip remembrance na mo sa Taytay. Syempre, nagpa-picture po ming duha. Mura gud pod may mga dagag ulay tao kay kami ramang duha. Unya oy pagbigyan na lang gud na ninyo kay panagsa ra bitaw pod tagsa ra mi makapa picture, you know na. Many hours later. So, hi guys. Mga namig ato sa Taytay and padong namig uli karon guys. So guys, aning panahon na padong na may muuli and mao na to mo ang paglaag ug paghapit sa Taytay guys. Don't forget to please like and subscribe to our YouTube channel and please kog share sa ato ang mga videos. Hit the notification bell for more updates. Bye. Thank you so much. God bless you.